Okay, welcome to my YouTube channel. So please subscribe and click the notification bell para ma-updated kayo sa mga videos na i-upload natin. Shout out tayo sa mga Kebs TV natin, mga solid suporta niya. So karon pa dong ta dito sa Awao. Ang kalsada nila is murag lubak-lubak yun pa dong dito. So karon hinahinay lang tayo kay murag lisod-lisod. Sinsya nang guys sa mga videos kay murag practice pa ta karon. So kita kits. So guys, kami karon diri sa Hello guys, welcome to Awao. Awao Falls. Grabe, super. Ganda. Sama ko pala kayo, Kebs TV. Kebs TV yung damog. Di ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Damog. nara ka mga kauban. So karon unong sa tayo sa babaw, magpicture ta, tanaw sa ta sa view. Wow, nindot gid pa sa falls diri, grabe. Laag naman diri guys, Awao Falls, Mongkayo, Davao de Oro. Presco pag yun. Picture na to be kay may na lang na remembrance. Sana all nakaibo. Archie on boards. Shout out, grabe yun. Kuhan kayo ba? Job kayo. Sana all lagi makaibo. Karon guys, tabok na migsa pa. Asa man daw? Okay, let's go. Titit. Up. Ayaw. Kapit gid matumba. May gani ako pugong. Basa hapit. Tanaw na tabi. Kinsa mo na sila. Uy. Nibalhin man yung isa. Kani. Allah. Kato si tatang. Gila. Gagi. Gabi bata. Kayo. Guys. Joey na bod. Dagin mo timing eh. Archie, Allah. Oops, hapit. So guys, lakaw nami. Nakatabok na gid pa. Ora to guys, sunod na pod nga adventure. Kita kits, ayaw kalimot sa pag-subscribe sa Kebs TV Moto Vlog. Peace you.